Oh. Sumarang sitwasyon diri nga rasa mga kabro, gaulan. Kay samtang gaulan, nasa ko i-share ninyo nga video nga kariyo ra ni isa nga video nga kabro ang i-share. So mga to siya mga kabro, na ko i-share ninyo nga video. Oy, nausa niya ang background na may brief. Mga to siya, his na gamay. Sundan na nato ang i-share ninyo mga kabro. Hinaot na nga malingaw mo, ay mo kalimot pag-subscribe sa ato ang YouTube channel. Okay, tara! So hello mga guys, welcome back na sa ato ang YouTube channel. Kita niyo karon ka uniform pag mo di mo kita kalakaw ron kay gaulan man gud sa gawas gud nahulat sa tuwa kang ulan. Mientras gahulat nasa ko i-share sa inyo mga video ang paano ni guys, kasi sa inyo mga kanang mag-burnout gani dili sa mga may problema og suga, maka-provide ta og suga nga may gamit kuryente. Simple burnout man. Mana ako kasi sa inyo mga guys. Paano yun? Hindi siya guys, paano siya? Bumbilya no? Nakita ganyan yung bumbilya. Ito yung ikot ni guys. Para kaingon yung mga bumbilya gini siya. So muna itong gamiton o mag-burnout sa mga balay. Muna akong gamiton kung para wala na may problema o sa ako na mangita may suga. Kini lang. So tingnan mo asa man ako pasigaon. Diri na guys. Tama. So tingnan mo nganong kita na akong ilok. Ano ganyan? Das pasensya sa na akong ilok kay ito guys kay muna gidag battery. Bantay mo itong mga nang battery, ilaw mo na itom. Muna na kada kuryente. Diri na guys. Ito na yung pasigaon na to. Awa guys, pasiga na yun. Basta mo burnout mo na na yung suga. Ano na guys, ito na kasayo na sigaon. Guys o signahan mo ni nga suga, PM mo kasi niyo guys. Ay sa magkalimot o subscribe sa aking YouTube channel. Kung musiga gini ko guys, i-subscribe po tanin nyo kung saan mo. Okay, so ato ibalik guys para magaingon mo nga musiga gini siya. Ano na sa kasimple guys musiga guys, subscribe lang mo saan mo guys. Musiga gini siya guys. Kamu po dug naman nga try po sa inyo malay. Saya pakita mo na ito may kasar sa inyo guys nga kani atong kaitom sa atong ilok sama na sa kaitom sa akong kaugmaon. Sige bye. Ay mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel guys sa Ito Vlog. Bye bye.